So mo ni siya may igsoon. Ito ning tanawon sa porma ni. Okay. Okay pag humana mag-meeting may igsoon ay la tisusi. Tisusi. Patalo. In Christ alone I place my trust, and I find my glory in the power of the cross. In every victory. May mga langgam may igsoon, no? Okay, pila na ka-days may igsoon nga sige gawan-uwan. So low pressure ko, no? Tanaw kog balita karon. Uwan. Langgam. Grabe kayo ang kuan may igsoon o nga sige kuwan diri sa Taglaran or diri sa okay ba tibok Pilipinas siguro na na ako no'y low pressure area sa lapit sa Hinatuan ang low pressure matod sa balita. So mao ni ang sitwasyon karon, walay undang ang uwan may igsoon. Mga pila na ni kaadlaw ngani may igsoon o kita og init. So mo niaging mga adlaw ni init og kadyot pero mabalik ra pud siya og ngani on-uwan na pud. So paingon mi dito sa eskwelahan ni LL kay mag-pick up niya unya magatod pud ni Erika diri sa school niya kay night class man siya. Kaya undang uwan may igsoon. Kung ano ni sa kaadlaw, kaupat nga adlaw na karon. Gahapon
red ang kuan. Landfall sa rainfall. Karon orange matod sa taga kuan, taga Pag-asa Migsoon. Atong tubig na dito Migsoon, no? Puno na gahapon nag-uwan. Ang tuan ka na tab. So kung abrihan na ito ng duha ka tab, posible nga mapuno ko na. Pero wala lang ako abrihi kay amo man ko ng GMT ni Ellen kay tungod aning lamok lagi. Ano ka mga snail, oh. Hanang snail, napay snail, oh. Kusog na po siya. Yung taas sa kay Migsoon, no, ang kuan. Traffic. Now we're gonna make a stand, or are we gonna chicken out and give in all the keep our Coca-Cola little Migsoon. $2 and some cent job? Hey, I'm gonna tell you right now, I can't live with myself when I go against my conscience. Traffic. It eats me up. It'll eat you up. Hantod karon Migsoon ang Keep your little job. panahon gasigig lamugdong uwan. Wait till next time to find out. Binta karon adlaw, Verse 13. kay wala na muuwan pero ingani nga ng panahon, no. Let me conclude with this. As we can see from these verses, businesswoman of the Lord, but she also teaches the word of God very, Hello everyone. We'd like to share the song In Christ Alone. We place our trust. I think we have to turn off so there will be no feedback. Instant. Christ alone, place my trust, and I find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, He's Christ alone. In Christ alone, I place my trust, and I find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, in Christ alone. amen. Okay. Okay, pag humana mag-meeting may Migsoon ay la Tisusi. Tisusi. Patalo. Yung mga na iyang area dire, ilang business, tailoring, sila yung mga business dire. Wala sila business. So, namin dire ka meeting sa Ryan's team. So, mapay pag humana mo kay
Pana alas 10 na sus gabi ron. Okay. Okay. Yan atas balay may igsoon. Ganina dito ta sa itim. So naing abot nga delivery dire. Ito ning i-unbox karon. Kuha ni gi-order na ko ni last pila ka adlaw. I-order na ko ni para sa kuha na to magamit na to sa projector, no, sa wali na to. So ato i-testing og okay ba ni siya, no? I-order na to sa Shopee. Okay. Okay, so amo na to ang kuan ron. Unbox karon unsa ni nga kuan. Maayo ba ni nga klase? Pareha ba niya sa una katong nami nga ni sa una sa Acer nga projector sa una dito sa church. Ganahan ko niya kay makontrol na to unsay kuan kaning labi na sa wali na to, no, sa atong mga sermon. Dapat na atay kanang controller ba or remote para i-change nimo ang kuan, ang slides. Pwede ka makabot-buot unlike sa kuan man god itong tigamit nako nga kuan katong murag mouse ra bitaw nga pareha bitaw magamit ag desktop kanang murag mouse. Dili siya makontrol o kaning imong i-reverse nimo, di siya ma-reverse, puro ra siya forward. So mao na nga palitan ni kani siya. Ang ani niya is atong tanawon may igsoon. So mo ni siya may igsoon. Ito ning tanawon sa porma ni. Ini siya kuan sa ni. Malingon mga bata niyo. Para dili madaot ang kuan. Kani siya. So ang iyang kuan ngalan presenter. Sana siya USB ug mao ni ato ang presenter pen para gamiton ni nagkuan na to. Magamit as projector. Okay. Tablihan mo igsoon. Okay. Na siya manual. Receiver, flash memory. Manual niya. Okay. Okay, manual. Yung box, manual niya. Yung butanganan. Okay. Okay. Muna siyang kuan. Ano sinalanay.